Mga binatin akong mga kaigsunan, diha kang Kristo, mayong adlaw kanatong tanan. Kung nakabantay mo, halos tanang mga tao sa tibuok kalibutan nangita gayud maigsuon sa kamatuoran. Aduna pay uban nga wala pa nakasinati kung unsay kamatuoran. Aduna pay uban nga nakinabuhi dinis kalibutan ug normal lang niya ug wala nahisayod sa kamatuoran. Umuni migsuon ang atong hisgutan karon, ang kabahin sa kamatuoran. Nganong mikanaog ang atong Ginoong Jesucristo dinhi sa kalibutan. Ubanay ko ninyo. Mga kaigsuunan, sayod manggayud kita diha sa bulaang kasulatan. Kami kanaog ang atong Ginoo dinhi sa kalibutan tungod sa iyang gugma kanato. Ug ato kining mabasa maigsuon diha sa dokumento ni San Juan, kapitulo 3, bersikulo 16. Kay gihigugma sa Dios pag-ayo ang kalibutan, tungod niini gipakatawo niya ang iyang bugtong anak. Ug ang tanan mutuog kaniya makabaton sa kinabuhi. Ug asa man kini karon makita nato maigsuon ang maong kamatuoran. Umao ni ang atong ipatin-aw sa atong mga kaigsuonan karon nga namati niini. Kung asa kini nato makita ang kamatuoran. Sa diha sa dokumento ni San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 mga kaigsuonan, mismo ang atong Ginoong Kristo nagtukod siya og iglesia. Iya kining gitunol o gibilin ni San Pedro. Bingon siya kang San Pedro, busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug sa ibabaw nining maong bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Gahom sa impyerno dili gayud makabuntog niini, ug ihatag ko kanimo kining mga yawi sa gingharian sa langit. Tanan nga imong idili dinhi sa yuta, idili usab kini didto sa langit. Ug ang tanan nga imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab kini didto sa langit. So asa man kini nato mga igsuon makita ang maong kamatuoran nga ang atong Ginoong Kristo nagtukod lamang og usa lamang ka iglesia. Sumala diya sa balang kasulatan mga igsuon, kay kini mo counter po sila og pangutana. Aduna ba'y mabasa diha sa San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 nga Iglesia Katolika? Muna ang kasagaran nila maigsuon nga i-counter nila sa simbahang Katoliko kumuklaim. Karon, kumukounter sila og pangutana ana. Ang ilaha pulusab, ana po'y mabasa diha. So asa man kini nato masubay kining iglesyaha kung kinsa ning iglesyaha karon nining kasamtangan atong panahon na igsoon. Dinhi nato kini masubay sa Biblia o sa mga standard reference. Sumala diha sa mga kasaysayan nga ang Iglesia Katolika mao'y gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. So ang kamatuoran may suon nga atong gipangita aron atong mabati ang gugma sa atong Ginoo, manaa sa iyang iglesia nga gitukod nga mao ang simbahang Katoliko. So sayo naman tamig suon diha sa balang kasulatan. Diha sa dokumento ni San Lucas kapitulo 24 bersikulo 49 nga kining gitawag may suon og pagsangyaw sa maayong balita ug sa kamatuoran nagsumikad kini maigsuon sa Jerusalem. So diha sa Roma kapitulo 15 bersikulo 22 si San Pablo miadto sa Espanya ug ang nagdala dinhi sa Pilipinas nga Kristyanismo gikan usab kini sa Espanya. So ato ning ipatin-aw nga dili gyud kana maluka nga kamatuoran maigsuon nga diha sa Biblia ang mga apostoles miadto sa Roma, kaya ang Roma gitawag sa Dios. So ang kamatuoran
manaagayod gidala sa mga apostoles ug nangadto sila sa Roma. Ug ang Roma usab pag-abot nila sa Roma maigsoon, miadto na po sila sa Espanya. Si San Pablo o si Santiago. O kinsay nagdala sa Kristyanismo din sa Pilipinas. Mao ang mga Kastila. O ang maong Kastila, mga kaigsunan, mga Katoliko to sila. So, ang kamaturan nga atong nga gipangita maigsoon, manaa kini sa simbahang Katoliko. So, nining tanan, wala kini nagikan sa Amerika. Muna klaro nga pagka-istorya maigsoon. Ang kamaturan nga gikan sa Jerusalem ug gisangyaw sa tibuok kalibutan adto sa Roma, miadto sa Espanya ug miabot din sa Pilipinas ug wala gayud nagsumikad ang kamaturan sa taga-Amerika. So kung kana nga pundok o pagtuo nga nagsumikad sa Amerika, dili kana matuod nga kamaturan. So, adto kita maigsoon sa matuod nga kamaturan. Kay ang atong Ginoo mikanaog dis kalibutan tungod sa iyang gugma. Ug pinaagi siyang gugma, nagtukod siya og iglesia. Ug nga iyang katawhan aron iyang pagalawason ug pinaagi sa pagdangop sa mga sakramento, kita makabaton sa kinabuhi ug ang atong kalag makasulod sa kingharian sa langit. Amen. Mayang adlaw and God bless. Mga kaigsunan kuda kang Kristo, aduna na pud kitay hatagan og katinawan kabahin sa maong pagsabot sa atong mga pinangga nga mga member sa Seventh Day Adventist ug ilabi na kini si Evian Torres Manggubat. Atong kuminawon karon maigsuon ang iyang giingon ayha nato hatagan og komento ug atong tuy-uron ang mga sayop nga mga pagsabot nini nga atong mga pinangga kabahin sa bulang kasulatan. Kimatod pa nila maigsoon, gibalhin na kuno sa simbahang Katoliko sa adlong Domingo ang igpapahulay. Nganong walay mabasa nga pulihan ang adlawng Sabado ngadto sa Domingo dira sa Biblia? Istoryahe, pagkadakong inosente nimo. Tungod kay ang adlawng Sabado maura ni gipahulayan, gipanalanginan ug gibalaan sa Ginoo. Liman ka, Ginoo ang nagbalaan, nagpanalangin ug nagpahulay. Unya ilisdan ras tawo. Patay! Bayot magdisinday! So atong basahon karon maigsoon ang balang kasulatan, ang dokumento ni Propeta Isaias, Kapitulo 1, versikulo 13. Ug nganong gibungkag sa Dios ang igpapahulay sa mga Hudyo. Isaias 1:13. It's useless to bring your offerings. I am disgusted with the smell of the incense you burn. I cannot stand your new moon festivals, your Sabbaths, and your religious gatherings. They are all corrupted by your sins. Ug sa binisaya pa mga kaigsunan, ayaw na kamo pagdala sa mga halad nga walay kapuslanan. Wala ako'y gusto sa insinso. Dili na ako maagwanta ang inyong pagsaulog sa bagong bulan o sa adlawng igpapahulay tungod sa inyong mga sala o sa inyong pagsimba. Kinsa man ni mga tawhana, klaro kayo nga gibung wala ganahi ang atong Ginoo, ang atong Dios sa maong kasaulugan sa mga Hudyo. Ug mismo ang atong Ginoong Kristo mga igsoon nagbungkag pulusab. Atong pasahon sa Juan kapitulo 5 versikulo 15 ngadto sa 18. Atong pasahon mga kaigsunan ang maong hinungdan nga gibungkag na sa Dios ang igpapahulay sa mga Hudyo. Wala na may lain nga atong gipisgutan diri nga igpapahulay. Ang igpapahulay raman sa mga Hudyo. Ug kung kinsay gituman sa atong mga pinangga nga mga member sa Seventh Day Adventist nga igpapahulay. Kung asa sila na bilong aning maong igpapahulay aron matin-awan kining atong mga pinangga.
kay sila nagsimba mislang Sabado. So klaro nga ilang giawat ang igpapahulay sa mga Hudiyo. Ug lahi usab ang igpapahulay sa mga Kristiyanos. So mga igsoon, ato ko nagbasahon kining sulat ni San Juan kapitulo 5 bersikulo 15. Unya milakaw ang tao ug misugilon sa mga kadakuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Hesus kay giayo man niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Busa si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako nagbuhat usab. Tungod niini misamo tinuon ang tinguha sa mga kadakuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kun dili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan ug sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. So klaro nga gilapas sa atong Ginoong Kristo ang mga pagtulunan sa mga Hudiyo unya. Sabado na hinoon ang igpapahulay. Taka naman ang mga tao gibungkag na gani. Klaro na kayo nga gibungkag sa Dios ang igpapahulay sa mga Hudiyo. Pero ang sugo sa Dios wala kini nawala. Nagpadayon gyapon kini og mismo ang atong Ginoong Kristo maoy nagbag-o ani. Wala may lain. May suno, wala may lain nga gisgutan sa balang kasulatan. Ang nagbag-o ani ang atong Ginoong Kristo. Og nganong Domingo naman ang Sabat sa mga Kristiyanos. Ngano man? Kinagsunod naman ta diha kang Kristo. Wala naman ta nagsunod sa mga pagtulunan sa mga Hudiyo. Kagibungkag na gani. Isaias 1:13, Amos 8:5, Osias 2:11, gibungkag na. Sa San Mateo kapitulo 28, bersikulo 9. Usang adlaw gisimba ang atong Ginoong Kristo sa mga apostoles. Adlaw nga Domingo. O human ba banhaw sa atong Ginoong Kristo? Ang klaro na kini ha. Human ba banhaw ang atong Ginoong Kristo diha sa buhat sa mga apostoles. Usang adlaw nagtigom ang mga apostoles. Matag simana, usang adlaw. Sabado sa mga Hudiyo o Domingo? Domingo. Wala tayo mabasa human ang atong Ginoong Kristo mabanhaw, wala tayo mabasa sa balang kasulatan nga ang mga apostoles nagsimba sa maong Sabado sa mga Hudiyo. Wala na. Gibungkag na gani. Naunsa naman taon. Klaro na kayo. Sa mga namati ini, labi na mga nagtuman sa mga pagtulunan sa mga Hudiyo. Klaro naman kayo kung magtuman na gani og maong adlaw. Mo ni atong maghibaluan maigsoon, basta magisgot na gani og mga pagkaon ug mga adlaw ipapahulay, mao kana ang mga pagtulunan sa mga Hudiyo. Na unya kining mga Sabadista. Unsa may tuman ani? Dili sa mo ka og baboy. Kinsa man na nga maong pagtulunan sa mga Kristiyanos na dili. Sa mga Hudiyo na siya nga pagtulunan. Unya kinsa man nagpapatay sa atong Ginoong Kristo? Kinsa man? Taga Roma? Kaklaro kay mga Hudiyo ang giingon? Unya maingon taga Roma. Sa Roma. Usa naman taon itong mga pinangga oy. Mga lantipa ang inyong mga una-una. Ang taon mga pinangga. Sige na may og pagpasabot ninyo mga CFD. Kami mga CFD sige na may pagpasabot ninyo. Wala lang nyo sabta ang among giistorya. So klaro kayo mga kaigsuunan. Ug mismo pagani ang atong Ginoong Kristo maoy nagbag-o sa sugo. Diha sa dokumento ni San Juan nga adunay mabasa nato diha nga ang atong Ginoong Kristo aduna siya'y bag-ong sugo. Karon kung musupa ka na kung inyong gyapon ipatuyod ang maong pagsabot nga Sabado ang gipanalanginan sa Dios, unya kinsa man ang atong Ginoong Kristo? Dios dili. Dios inyong nagbuot mo sa Ginoo ana. Kung magtuman mo sa maong pagsabot nga gipanalanginan sa Dios ang ipapahulay sa mga Hudiyo, tinuod ba na?
kani adtong panahon, pero kay gilapas man sa mga Hudiyo ang maunga sugo sa Dios, mao nga iyang gibungkag o gibag-o kini sa atong Ginoong Kristo. Mao nga ang nag-implementa ni karon ang mga Kristiyanos na. Wala na labot ang nagtuman sa mga pagtulunan sa mga pagkaon, sa mga Sabado sa mga Hudiyo, wala na. Kaya ang mga apostoles wala na nagsimba sa mga pagtulunan sa mga Hudiyo, labi na sa mga pagtulunan sa mga Hudiyo sa adlaw ipapahulay, wala na. Ang mga apostoles wala na diha, nagtigom sila matag unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo. So klaro og tinaw maigso, no? Ato kining Sabton, ato kining paminahon og Sabton. Ang pari ba makapasaylo og sala? Nakakayo. Kay wala nagsugo ang atong Ginoong Kristo sa mga pastor-pastor nga gitukod lang og tao, kundi adto sa tinuod nga pastor, ug ang pastor nga dili pare, fake gina siya. Usa may giingon sa atong Ginoo diha sa dokumento ni San Juan, kapitulo 20 bersikulo 21 ngadto sa 23. Kitigom niya ang iyang matinun-an o gihuypan, giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Tanan nga inyong gipasaylo kini. Ug ang tanan nga wala ninyo gipasaylo, wala usab kini gipasaylo. So adunay mabasa. Unsa man ang mga apostoles, dili ba to sila mga pare o pastor? Kaya ang pastor nga dili pare, fake na. Ang timelhan sa usa ka matuod nga pastor, mga obispo kana siya. Sa simbahan Katoliko ha, dili sa siktang kinukulog tao, kay fake na siya nga obispo. Kaya ang tinuod nga obispo magbalantay. Ingon nga gibilin kini ni sa atong Jesucristo ni San Pedro. Si San Pedro mao ang pangulo o magbalantay sa iglesia nga gitukod sa atong Jesucristo. Kung makadungog kita og obispo apan dili iglesia Katolika, fake na. Kay dunay mga vlogger nga nagsulti nga dili kuno mudritso sa Dios kung mangayog pasaylo, kung dili mo agi pa sa pare. Asa man ni nga verse mabasa kung tinuod ni nga istorya. Og dugang pa ni ana mga kaigsuunan, nganong moagi magita sa lugoon sa atong Ginoo nga mao ang atong mga kaparian, kay sila ang gihatagan og authority sa atong Ginoong Kristo. Mao nga nakinahanglan kita og kumpisal. Ngano nakinahanglan ta kumpisal? Kay human nato madawat ang atong Ginoong Kristo, human kita makikusa niya pinaagi sa bunyag, makasala man ta. Kay dili man ta perpekto nga tao. Mao nga pinaagi sa atong pagkumpisal, diha na to makita ang pagpakig-uli ngadto sa Dios. Mao nga mudangot kita og mga pari pinaagi sa pagkumpisal, kaya ang pari maoy instrumento sa Dios aron kita makig-uli niya. Dili ang pari mo'y nagpasaylo ha, instrumento ang pari sa Dios. So ang Dios mo'y mo pasaylo, pinaagi lang sa pari, kaya ang pari gihimo man sa Dios nga instrumento. Mo na klaro nga pag-istorya. Real talk na mga kaigsuunan. Pusa magsugod na ta og paghinulsol, isulat na to ang atong mga sala og atong isugid sa pari sa Dios. Dili sa mga pare-pare ha, sa mga pastor-pastor, adto gayud kita sa matuod nga pari sa Dios nga mao ang mga pari sa simbahang Katoliko. Amen. At tuguti nga maghatag na usab kita og mensahe Unsa man daw nga mensahe be? nga nagagikan sa balaang kasulatan nga makita sa Mateo City 21 nga nag-ingon, dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang katuman sa kabubuton sa amahan nga tuas langit. Ang Pag sure, nakatuman dai mo. pangutana unsa day kabubuton sa amahan nga angay natong tumanon aron makasulod sa gingharian sa langit. Salmo 40 bersikulo 8 nga nag-ingon, igakalipay ko o Dios ang pagtuman sa imong kabubuton, kay ang imong kasuguan ani asulod sa kong kasing-kasing. Pagkanindot So mga binatin ako mga kaigsuunan diha kang Kristo, tinuod ba nga kining atong mga pinangga nga dili Katoliko nakatuman sa sugo sa atong Ginoo? Murag wala man siguro maigsoon, murag wala gyud sila katuman. Ngano man?
Kaya sa unang punto pa lang maigsuon, ang atong Ginoong Kristo nagtukod siya og usa lamang ka iglesia. Unya kay kini mga tawhana, wala man ni sila nagpasakop sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Na karon, makabasa ba dai sila og Biblia kung wala pa nagi-compile sa simbahan? Kinsa may nag-compile sa Blanca Sulatan? Di ba? Ang mga pari. So karon maigsuon, kung muingon kita og nakatuman sa sugo sa Ginoo, ang nag-implement ana kadtong gitugyanan sa atong Ginoo sa iyang iglesia. Kinsa man ang iyang gitugyanan? Ang mga apostoles. Ug nining kasamtangan atong panahon maigsuon, kinsa may maka-trace nga adunay kutay sa mga apostoles base sa Biblia ug sa mga kasaysayan, ang simbahang Katoliko. Ug kini nga mga pinangga nga nagbasa-basa og Biblia ug nagsabog-sabwag sa Blanca Sulatan, apan wala di ay nagpasakop sa matuod nga iglesia. So kini mga tawo na maigsoon, mao ni sila ang nag-awat-awat lamang, apan wala kanila ang kamaturan. Na karon, moangko na ba ni sila nga walay sala? Unsa may giingon diha sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9, ang muangkon nga wala sila sala, mga bakakon sila ug wala kanila ang kamaturan. So mga binati na ko mga kaigsuonan diha ang Kristo ang nag-implement sa maong sugo sa atong Ginoo katong gitugyanan sa atong Ginoong Kristo. Ug kinsa man nga iglesia sumala sa mga kasaysayan, ang simbahang Katoliko mga kaigsuonan, ug dili ka na malunga ang kamatuoran nga ang simbahang Katoliko mo'y gitugyanan sa atong Ginoo. Ug wala nining atong mga pinangga nga anaa sa laing sikta. Ug kay kini sila maigsuon, ilaman nga giparehistro ang ilang pundok ug dili man si Kristo ang nagtukod. So real talk lang ta mga kaigsuonan. Kayang kamatuoran sakit, apan dili kini makaunsa. Makaayo kini sa gustong mamati. So klaro nga pag-istorya mga kaigsuonan, ayha nato, ayha kita mo react ato unang susihon kung kinsa nagtukod sa simbahan Katoliko. Dili nang chismis. Kaya kung chismis, wala ka na hinungdan. Kita mismo ang mag-research, musubay sa atong kaugalingon o kung kinsa nagtukod sa simbahan Katoliko. Adunay mga kasaysayan nga musulti nga ang simbahan Katoliko may gitukod sa atong Ginoong Kristo. O kining atong mga pinangga, mga pundok nga dili Katoliko, kung ato ka na susihon, dili si Kristo ang nagtukod kay aduna sila'y kaugalingon nila nga founder. So kamatuoran is kamatuoran. Amen.